Unsay problema na, ma'am? Ang cup, dili mo ko ang dispense. Dili yan din sa cup. Kaya ako ni siya tanawa gani. Unsay diagnosis Uy, awad, puriti ka. nawa, kurente yan. Nasad ta. Oh, dagan na kayo ko, ano? Dagan na kayo sulod tindahan, no? Oh, nagunsaman mo diya. Hi guys! Daddy! Balik sa big vlog sa mga bata nga mga sipat. Pero wow, flowers. Maswila na si Aaron! O si Ikay, oh! Nasa mga bata. Mag-eskwela mo? Oh, swila! Asa man mo ga-eskwela? Mat-e! Mat-e. Guys, Oh. si Aaron kay na... Ay, si Aaron! Si Aman. Kaisen kay na-adro sa ilang TVPs. Nara, mag-ataman tagi. Dato. Tala. Okay. Si Kaisen na guys. Can I come in? Kaisen! Oh, yung motor. Oh. Why? Koda. Please? Kasi Kaisen na. Open the window! Open the window! Can you open the window? Good job, Kaisen! May manaka dyan. Spider-Man? What are you doing? Sabahan sayang papa. Alak, tapos katay mong papa. Sige, Kaisen! Uy, si Kaisen! Spider-Man ron. Ito, guys. It's 3 PM karon. Naguban sa ni Ikay, ni Myra, ni Ira. Oh, si Kaisen kay nasa. Kay Sentara. Si Spider-Man. Le. Spider-Man. Siya makagawas. Di siya kagawas kay gikasaban siya sa iyang papa. Yes. Kay naigibuhat nga. Unsa gibuhat niya? Kana. Hapak-hapak. Hapak-hapak ni Aaron dare og dare. Gihapak rin niya. Gabi ron ang sapatos lagi karon. Eskila karon na day klase karon man. Kami magklase. Sayo Ikay be. Unsa ni sayo kay? Malo. Tan kay? Unsa ganay na sayo sa TikTok kay? Sir lagi daw si Kaisen la. Anong gipriso lagi si Kaisen? Gipresos kay Ay, Kaisen. Dire sa mi standby oh. Ano yung mong ano? Payag-payag nga dagan hinalay. Mga halay sa bata. Mga sanina sa bata ba. Tara. Let's go. Uban sad mi ano yung mga bata nga mga Spider-Man, what are you doing there, ha? Kaisen. Tara. Tara. Gipreso si Spider-Man. Oh my God! Ano? Oh. Apa ni? What's your name, ani? Ano yan ko lang? What's your name, ani nga pa? Ambak nga rin! Spider-Man man ka rin. Araw, dako na tong gitanong. Nagag ko kayo, diba? Happy kayo ko. Ano ni? Alugbati? Oh, kaya kanina rin. Ako kayo. Uy, bantay ikay ha. Dagko na. Dago na kayo sila. Agto. Ta. Ito, oh, gabi. Ay, dati. Okay, ito mi dito. God, somebody help me. God. Hey! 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 I want to the pit. Kato kang kulbubong. Come on, God, Myra! Ano? Saan na? Paaso, paaso. Saan ang balay? Saan ang balay? Sige na, ito. Aman ta. Kato kang kulbubong. Okay, dati, let's go. Ay, dito ilan na ni Manding. Ay, oh.
Dili na matudutila na manting jara. Ang bubong. Oh, napagila. Oh, dari sa adventure tadi yo. Oh, Adire na sa dire nga agi. adventure ka dari. Adventure ni dari. Pero wala kay apel. Na si guys kan the wear of Spider-Man. Okay. Wala apel. Apel ko. Ama tu agi tadi. No. Adventure. Oh, tagas na. Oh, tagas naman no. Adventure. Benchang ambak rin ko. Ambak na yan. Ambak ron. Dari to. Ano ka no? Kaya dito itong yanak ni guys. Nakanda. Dagko naman. No? Sada Mga kay ba? tubo. Unsa lugar pagdag ko na? Pwede na makaon. O kaon ka ikay. Ay ika Mm. na. Lah. Kaya lang nagtusok. Labi aman be. Aman be. Lah. Lah. Tanga sa mong mama ba. Kila man kit. Unsa imong grado ron? Grade 2. Okay. Grade 2. Grade 2? Grade Mayra. Mayra. Grade 1 pa ko. Grade 1. Grade 1 pa ko. Kapit ko mga mong klase. Kapit na mga yung Grade klase. 1 pa mo jutero. Grade 2 na kita. Ingon siya. Ata na. Naman punta. Be. Aman ta. Naman ta mag-adventure. Ano Itong be? na dito nga itong Adto, dami dito. Mm. There. Nadia, wala. Aman to, da kabi number ka, aman to, da. Ay, basi nahihalas dia. Nahihalas dia, wala. Wala. Ay, more dari to, dagi ata, Ayun di ba? na. Dantong ko niya. Ay, dito, di ay. Come here, dito pala yun. Ala guys, oh. Dua ka tubo. Saging dayon. So, ay, no. Huwag dran. Oh, tara saging. Oh. Wala pa. Ginsa din ang balay diya, oh. Silingan. Ang karon. Siguro siya. Ay, Barbie. Oh, dengan kikasagingan. Samat ko. Tata na. Aman ta. Ito, tadi pila na yung manding. Oh. Kaisen. Hay, singa, nakaboy magka. Kaisen. Ah, dagi ano. Kaisen. La, nag-try si Kaisen. Eh, nakaboy ang isang Spider-Man. Hoy, man nag-try ka. Ape, Ah, kasabad ka. Sabay sa papa. kami, ape ka, oh, adventure. Kami, tadi. Tata na. Let's go. Adventure! Adventure! Okay, let's go. Welcome to our laag. Sila na babae-bae lang. Oh, bagay direct pan guys. Oh. Wala, do you remember you get my flower? Padali ara kini taas ay gatong kwan. Oh, mabulak ko. Ay mga sagbot. Ayaw mo gana dia. Nalagi iro dia. Oops, abot na mi. Wala si Nanay Mandi. Oh, dali na ta. Ay ginairo dia. Wala na iro talaga. Ang adventure ta. Ano mo sad ta? Ah, kadagig mga bulak oh. Siya na, di ba? Kaisen. Adventure! No siya Spider-Man. Remember. Man naman ta dia diri sad ta. Sige. Oh, oh, bayulo ko ano. Apa? Oh. Ulo, dati tanaw. Dagwa siya. Sama na? Bayabas? Bayabas. Be, lah. Oh. Be, kaon be. Kaon be, kaya adventure mo ta. Hada yan, yummy. Ano Yummy. ba? My eyes! My eyes! Ano ba? My eyes! What's happened to your eyes? My eyes! Who's my Sige. sunflower? Mga bulasak mo dyan. Oops. Smell good. Ano man sad ta? Lemon. Ano ta mag-adventure? Ali, tata na. No more pieces. Lah, sapan gid mo dia. Hala. May peanut to. Peanuts. Ay, sangi. Ah, pirat dari aman. Oh, Nanay Mandi. Nanay Mandi. Nanay. Na. Dato mi dari. Oh, there. Dari, naram. Turkey dito tonton. Loh, lubira? Lubira. Magkano sa? Manatat ko kayo. Nanay Mandi. Hmm.
Tara. Nakaan niyo ba ako dali may rock? Sada yung mag-adventure kay nakabag. Mo na mong adventure karon mga kids, our little adventure. Karon. Karon. Mambo TV! Okay, tara na. Mambo TV! Okay, let's go. Okay, adventure na may. Balik na may adventure kay nag-change lang may battery kay nalubat. Okay, tara. Yun no, nadali na kay malubat ang GoPro. So, tara, let's go. Yeah, ikay o na, ikay. The adventure, ikay. Kada gini nga dalan dire guys. Ah, sige. Picture sa may picture. Waki. Woo! Video na, video. Video na, nailad sila guys. Tara. Ha? Sada kong dalan dire. So, tara, let's go. Balik. Let's go, let's go, let's Sige. Go. Tara. go. Saging na diyo? Balik kami sa mga guys kay manang adventure. Balik kami dito kung mag-snack siguro. Tara. Are you serious? Saging. Saging o. Saging. Gabi. Sige, tara. Lain yun ang gikuha do. Saan ginawa na? Ah. Dagol. Atas na, sige na. Sige na, bagi na okay. Mga talawan, no? Mga talawan. Dagol. Ikaw ra isa dere, ha? Bye-bye. Balik ka. Uy, spider. Dagom kito ganiyo, nawala man. Pakita sa vlog. Man spider. Oh! Woo! Ito na dad to? Matumi sa Auntie Pipi's house, guys. Okay. Okay, Shen. Don't touch the flower. I want to touch it. And I want to touch. Take it. Oh, grabe, Spider-Man! Oh, Spider-Man! Ano si Spider? Spider Aaron. That's me, Spider A. Yung ikaw si Spider-Man low budget. Siya si Spider Aaron. Spider Aaron ba? Where's your power? Where's your power? Walay power. Aman mo. Mother Auntie Pipi's house. Okay. Bye-bye, guys. Bye-bye. Okay guys, that's it. I think dira ko tama na nga video. If ganahan mo nga ni klase nga video, please like and subscribe to our channel. Peace. Bye-bye.